Let's go! Mao ang gikan sa Barangay Dolho, headed by Barangay Captain Desiderio Ora, School Head Mr. Glosser Bongo, Choreographer Mr. Roldan Luspo. Guys, sa usa ka isla nga lungsod sa Panglao, usa ka lugar nga gipalibutan sa mga maanindot o mga maputi nga kabaybayunan. Ang mga lumulupyo nagpuyo sa panginabuhi nga pangisda. Sa adlaw-adlaw, sa ilang kinabuhi sa mga taga-dulhoanon, anaalang nila gisalig sa kadagatan. Daga na ang mga katuigan ang nilabay, apan wala pa gayud mahukdi ang atong kadagatan sa mga isda, nga maoy kuhaon sa mga mananagat sa matag adlaw. Daga na nga paagi ang gibuhat sa atong mga kaigsuanong mangingisda, aron lamang pagkuha sa mga isda ug sa usana ni ana ang pangisda nga muro ami. Ang muro ami, usa ka klase sa pangisda nga diin maguba ang atong kinaiyahan. Diha sa muro ami, maguba ang makinaiyahan sa kadagatan, ang paglugmok sa mga coral reef o ang pagpatay sa mga gagmay nga mga isda. Dili lamang ang mga isda o gubang matang sa mga elemento nga makita sa ilang sa kadagatan ang mga nangahadlok sa pagbalos sa kinaiyahan. Nahadlok sila nga ang labang makagagahong mudagman sa kadagatan o naiya kininkuhaan sa mga isda tungod sa walay pagdisiplina sa mga mananagat. Apan, si Senyor San Agustin sa iyang pagpangama, kanato sa iyang pag-ampo, ila kitang gitabangan. Sa iyang milagro nga gipakita ug lumulupyo nga mga mangingisda, sa ilang dinimaayong pamaagi sa pagpangisda, iya kitang gitagaan o pagsulay, aron kitang mga lumulupyo maigmataas sa maayo o kaangayan sa pagpanginabuhi. Karon, ang tribo Dolho mapasundayag og muro ami nga pagpangisda, ang pagbago sa mga katawan sa dili na paggamit sa mga pangisda nga makadaot sa kinaiyangan o ang milagro ni Senyor San Agustin sa iyang pagpanghimataka nato ngadto sa kaanayan. Viva Tribo Muro Ami sa Barangay Dolho! Viva Senyor San Agustin!